Barangay Basak sa Dakwen sa Lapu-Lapu, misaad nga matagan gyud og tagtulo ka kilong bugas sumay ang matag pamilya nga sakop sa ilang barangay. Lakip na usab sa matagan ang mga nanimuyo sa subdivision sa nasgutang barangay. Apan prioridad gihapon nga hatagan ang mga kabos o katong mga wa nay trabaho. Siluan mayroon dina sa exclusive report. Karong adlaw, nahuman ang City Social Welfare Office sa pag-apod-apod sa unang batch sa taglima ka kilong bugas humay matag panimay sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Matod sa OIC, City Social Welfare Office Annabeth Quizon, mag-agad sa ihatag nga lista sa barangay sa gidaghanon sa panimay ang bugas nga ihatag sa Dakbayan. Ang matag barangay na ang gitahasan sa pag-repack niini. Tanan nga barangay naka-claim na moto katapusan karon ang barangay Basak. Ang among gihatag sa barangay based ra gyud sa ila pong gihatag namo nga numero. Kung moingon sila nga mauni sila 5,000 ka households diha, so we give them 500 sacks. Gipasabot ni Quizon nga tungod sa kakuwang sa supply karon sa bugas humay, hinungdan nga 10,000 pa lang ka sako sa bugas ang ilang napalit o gi-repack nila kini og tag 5 ka kilo aron maapuran ang matag panimay. Gitinguha sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga mahatag gayud ang unang gisaad sa mayor nga tag usa ka sako sa matag panimay. Apan prioridad ang mga kabos o ang mga nawadan og trabaho nunot sa pagpatuman sa enhanced community quarantine. Ang sulti ni Mayor maybe ug naay daghan-daghan 10 kilos na pud ang sunod nga wave. Wa ta kay baw gyud nag-agad gyud mi sa supply. Ang Barangay Basak nga mo'y labing dakong barangay sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, mibutyag nga gawa sa tag 5 ka kilong bugas humay nga hinatag sa Dakbayan, nag-apod-apod na usab ang barangay og laing tag 3 ka kilong bugas humay matag panimay. Hatagan pag ginamo ang katong nahatagan namo sa 3 kilos, hatagan pag ginamo sa 5 kilos sa mayor. Pero muhatag gyapon mig another 3 kilos sa barangay gyapon. Balik katulo mi muhatag sa barangay. Ang Barangay Basak may 8,500 ka mga panimay sa kapin 40 ka mga subdivision. Misaad si Dainarla nga lakip sa ilang hatagan ang mga nanimuyo sa subdivision. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.